Nalitag sa mga otoridad sa gipaygayon nga entrapment operation sa Barangay Central, Mati City nga misangpot sa pagkadakop sa usa ka 20 anyos ka babae, online seller o residente sa Barangay Limot, Tarragona, Davao Oriental. Ang maong babae gidakop kini kabahin sa pagpamaligya og online pre-registered SIM cards og financial accounts. Ato bangon karon sa dinakpan na paglapas, una sa Republic Act 11934 o SIM Card Registration Act, ikaduha Republic Act 312010 o Anti-Financial Account Scamming Act o ikatulo ang Republic Act 10175 o mas na ilang Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa pagkakaroon ana sa kustudiya sa mga otoridad among dinakpan ug hikay na ang tukmang aksyon sa iyahang kalapasan. Bahad sa mga kapulisan sa Mati nga dili sila moundang sa pagtugis sa mga taong malapason sa balaod sa ilahang area of responsibility. Mga katropa, kung medyo hinay na ka, pag Turbo for Men Enhancer na, tuloy-tuloy ang laban sa Turbo for Men Enhancer. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, nanukad sa XFM Mati City, Ken Acevedo, XFM News.